Catholic Faith Edition Network Channel. Lakbay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan. Hatagan na po nato nigtubag ang usa ka wali sa ang mensahe nga nagdilaab known as Jimmy Ranisis. Magwawali na sa Seventh Adventist nga namahayag siya ang Katoliko gitukod kuno siya wa unya ang sulat ni Ellen G. White gihimo niya takdo kuno sa Biblia nga referensya. Ato ning hatagan og husay, ato ning hatagan og pagtagad alang sa mga wala nakasubscribe aning atong YouTube channel. I-subscribe ninyo ni o i-click ang notification bell para updated japon mo sa atong mga video nga i-upload dinhi in terms of Katoliko nga pagtuo. Nia ang iyang nahimong wali, tan-aw na to iyang video. Kasagaran sa mga sipdi nga akong madungog kung magwali sila mag-ingon. Kung dili si Kristo ang nagtukod sa Roman Catholic Church, kinsa man day ang nagtukod? Sipdi. Kung ibase nato sa Biblia o sa referensya nga konektado sa Biblia, ang nagtukod sa RCC inyong pundok sipdi, mao si Satanas ang yawa. Nganuman basa Jeremias 6:13, silang tanan gikan sa labing ubos ngadto sa labing inila nanapi pinagi sa limbong bisan ang mga propeta ug mga pari mga limbungan. Sipdi ang inyong pari limbungan, ang yawa o Satanas limbungan. Dinhita sa referensya nga takdo sa Biblia. Sinuwat ni Ellen G. White pahina 256, unang mga sinulat ni Ellen G. White nga kanayon. Ang mga katawhan na limbungan sa himpit, sila gitudloan nga ang mga papa ug mga pari mao ang mga representante ni Kristo, nga ang kamatuoran mao nga sila mga representante ni Satanas ug kadtong mga miyukbo kanila misimba kang Satanas. Klaro, sipdi ang inyong pari sulugoon, representante sa yawa. Klaro, busa ang kasulatan. Nagpasabot kanimo kanako nga ang nagtukod sa Roman Catholic Church mao ang yawa. Motoy nahimo niyang wali. Una, ato ning hatagan og husay kini yang giingon nga ang nagtukod sa RCC inyong pundok sipdi mao si Satanas ang yawa. unsa ba ni katinuod? Kini usa ka dakong bakak alang kanatong mga nasayod sa kamaturan apan alang atong wala masayod sa kamaturan madala gyud silang atik-atik. Dinhi atong tanawon ng Biblia sa Duay Rhyme version nga translation ng pinakakaraang translation Biblia ang Katoliko nag-ingon ang panag-an ni Propeta Daniel kapitulo 2 bersikulo 44. Matod pa sa maong Biblia. But in the days of those kingdom, the God of heaven will set up a kingdom that shall never be destroyed, and his kingdom shall not be delivered up to another people. Question, unsa man ning kingdom nga gisgutan ni Propeta Daniel? Ni ay footnote sa maog yapong translation sa Biblia nag-ingon. Verse 44, a kingdom, the kingdom of Christ in the Catholic Church, which cannot be destroyed. Dili mabungkag. Mauna ang katumanan sa panag-an ni Propeta Daniel naa mabasa sa San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 sa mao Japon nga translation nag-ingon. Basahon nato ang Biblia. And I see you today that you are Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Mauni ang giingon ni Propeta Daniel nga gingharian nga walay pagkalumpag kay panaad na gipasalig na ni Kristo nga bisan ng kamatayon dili makaguba. Onya unsa man ning simbahan na brad nga wala man gihinganlan niingon ang translation sa protestanteng Biblia Living Bible of Papres matod pa. Job kapitulo 8 bersikulo 8. Read the history book and see. Basaha ang mga kasaysayan ug tanawa. Mauna kung manglantaw tag kasaysayan, as far as the Bible is concerned, wala nagngalan si Kristo sa iyang simbahan niya gitukod. Apan as far as the history book is concerned, atong tan-awon kung gitukod bagyawa ang simbahang Katoliko. Nia ang mga kasaysayan nga atong pangbasahon.
Kay sa daghan kayong mga kasaysayan, mga standard nga referensya usa lang nis atong panggamiton. Una, kinigyong kasaysayan sa atong Pilipinas mismo. The Philippine a unique nation, a history of the Republic of the Philippines. Niingon sa pahina 123. Christianity, Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Wa joy yawa nagtukod. Kinsay gatukod? Sumalas kasaysayan si Hesus Kristo, dili ang yawa. Laing kasaysayan atong basahon niya. Ang The New Book Knowledge Encyclopedia Volume 16, page 287, niingon, The Roman Catholic Church. The history of the Roman Catholic Church began in Anapirum in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were the followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. The church may be described as the society that Jesus founded, which is vitalized by the Spirit of God and organized according to a structure which he established. The history of the Roman Catholic Church traces the destinies of the society from its beginning until now. Niingon pagod ang mao gyapon nga page sa kasaysayan, Jesus founded a church to carry his message of salvation to all men. Giklaro sa atong kasaysayan, dili yawa ang nagtukod. Kisay katukod? Ang atong Ginoong Hesukristo. Lain nga ebidensyang libro atong basahon. Ang The World Almanac and Book of Fact 2020 edition, niingon sa page 704. Roman Catholic, traditionally founded by Jesus Christ, who named Saint Peter the first vicar. Klaro kayo kasi nagtukod si Kristo, dili ang yawa. Muna nga sayop gud tong ihang pamahayag nga Ang nagtukod sa RCC inyong pundok sipdi, mausi Satanas ang yawa. bantay pagayo ani. Next, ang nakanindot ani no, kay niya pagyod mabasa sa Biblia sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 23 niingon. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang iglesia. Ingon nga si Kristo pangulo sa iglesia, og si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Si Kristo ay ulo sa iyang iglesia nga mao ang iyang lawas. Niingon pagod si San Pablo sa Colosas 1:18. Siya ang ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanan. Klaro ang giingon sa Biblia, si Kristo ang ulo sa iyang simbahan. Mauna, dili ikalikay nga matod sa kasaysayan nga gisulat mismo sa mga dipid. Niingon ang kasaysayan ng daigdig, Share 3. Iyanis dipid mismo ha. Pahina 179 nag-ingon, nagsimula ang katawagang simbahang Katoliko upang tukuyin ang simbahang Kristiyano sa kanluran. Ang katagang Katoliko ay nangangahulugang universal o pangkalahatan. Ibig sabihin, si Jesus ay nasa simbahang Katoliko at ang simbahang ito ay inatasan ni Jesus ng misyon para sa buong sangkatauhan. Kining simbahan namon ning gisugo ni Kristo og misyon sa tanang katawan. Naa siya sa sulod sa simbahan. So dili gyud yawa ang nagtukod ani. Ingon ang atong mga standard nga referensya. Gani kung magisgot ang Katoliko, ang meaning gyud deklarasyon sa diksyonaryo nag-ingon. Daniel Webster Dictionary niingon, Catholic, any of the original Christian church before the schism between East and West, pertaining or adhering to Catholicism, member of the Roman Catholic Church. Unsang Katoliko, basis dictionary, original nga simbahan, dili peke. Dire na to makita nga namakak kining usa ka magwali sa Sabadistas pag-ingon. Ang nagtukod sa RCC inyong pundok sipdi, mausi Satanas ang yawa. Mo na atong timanan. Kadtong iyang gigamit nga sita sa Biblia nga Jeremias, repirado tos mga kaparian sa Old Testament, walay labot ang simbahang Katoliko. Kay New Testament naman ta, unya ang laray nato sa atong mga kaparian, laray ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang pangulong pari ug apostol. Hebrew Canon kapitulo 3 bersikulo 1. Nag-ingon ang Biblia. Mga igsoon kong Kristohanon ni gitawag usab sa Dios, himuan ninyong panag-ingnan si Jesus ang apostol ug labang pari sa pagtuo nga atong gihuptan.
Karo kay gingon sa Biblia. Mao na nga kadtong iyang gigamit nga sita sa Biblia, dili to repirado sa atong simbahang Katoliko. Kay kun iya atong i-refer sa simbahang Katoliko, iya ding gipamatudan nga ang Katoliko naa na di ay sa Old Testament pa eksistado na. Di ba? O mo ni atong bantayan mga lipat-lipat nga panudlo nila. Next, iyang gikuha ang referensya kuno agig pagpamatuod nga piki ang atong simbahan ug yawa. Ang sulat po ni Ellen Goldwhite, standard ba ni? Matud pa niya. Dinhita sa referensya nga takdo sa Biblia. Sinuwat ni Ellen G. White, pahina 256. Unang mga sinulat ni Ellen G. White. Haom ba ni sa Biblia? Niya, atong basahon kung nihaom bagis Biblia. Ningon ang Biblia, San Lucas 16:16, si Kristo'y namulong. Ang balaod ni Moises ug ang mga sinulat sa mga propeta hangtod lamang sa panahon ni Juan nga magbubunyag. Sukad niya to gisangyaw ang maayong balita may tungod sa gingarian sa Dios ug makigbisog ang tagsa-tagsa katao sa pagsulod niini. Ang mga sinulat sa mga propeta tama ra ng Juan magbubunyag ug mogamit pataglaing sinulat nga propeta kuno wala na si San Juan, piki na dili na nato i-approve. Kay ngano man taman ra ni Juan nga magbubunyag kung naa pay ma-exist aning laing mga sinulat nga kuno propeta, piki na siya. Niya, kung atong daginoton, ang referensya kuno ingon niya takdos Biblia ang gisuwat ni Ellen Goldwhite. Niya, si Kristo mismo miingon sa Biblia. San Mateo 24:11. Unya daghang mini nga mga propeta, manungha og daghan ang malimbungan nila. Oh, di ba? Mini nga propeta ingon si Kristo, mutungha. Question, kinsa maning mutungha nga mini nga propeta? Diara, si Ellen Goldwhite mismo ang ilang libro nag-ingon. Tinaw kayo ang ilang libro nag-ingon. Ang dakong away tali sa mayog dautan nga gisulat mismo sa ilang propeta. Niya, pasahon na to ang pasiuna. Kay daghang bakakon nga mga manalagna nga manungha sa kalibutan. Unang Juan 4:1. Hinoon, lakip na si Ellen Goldwhite. Mona nga ingon ni Kristo sa Biblia na imutunghang mini nga propeta, mauni sakto din giingon niya Referensya nga takdo sa Biblia. yun mo nang bantayanan pagayo. Kay nga naman kining mga tawhana mauna ni ang gitagna ni San Pedro sa giingon niya sa 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 nag-ingon mingon nga kaniadto may mini nga mga propeta. Muto nga usab diya kaninyo mga mini nga mga magtutudlo silag bakak ug makadaot nga mga pagtulunan ug gisalikoy nila ang Ginoo nga nagluwas kanila. Busa moabot kanila ang kalit nga kalaglagan magtudlo og bakak. Unsay ang gingon? Ang nagtukod sa RCC inyong pundok sipdi, mausi Satanas ang yawa. Unay klarong bakak. Kay base sa atong gipangbasa, ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang simbahang Katoliko, dili yawa mao'y nagtukod. Mo nang magbantay ta pag-ayo ni ining mga tawhana nga nanudlo ug bakak. God bless!